Ringgit po? Yeah. Ang dami ng people. So, asa ka pamilya, duha mo ka bag. Wala may ako. Okay. Oh, yeah. Hello, Estaka! Estaka Pilar! Hello guys, dami sa Kasabas Market guys, nagawa sa mga tag-og relief goods. Among gitabo dari guys. Wala na sila guys. Ang mga taga Red Bull donation drive. Para sa may kandi. Kaya pa man diha. Na, sugar. Ay, kabuok. Dengan na. Normal, last ng lagos. Tsaka pa ko pahaman mo ay murang makas barbidal. Ako pa. Grabe. Wapadaan. Sus, maliit na bagay. Apakada para ma-inlove si Mariano. Aw, isa pa ba? Ma-inlove o mabuang? Kasi kita guwat to, ano sila dito? Oy. Imaginator man nilang lugar. Dito to. Imaginator. Kana lipod. Ako ni karag maka, mas siguro ni. Ari pod. Taw. Oto tra me guys, kay madyo na pod ma. Tibugan tong ilamang kuto-kuto dito. Kita ma-arson dani. Madyo na madyo kuto-kuto matibugan. Aw. Tibugan pag mga kuto-kuto lagi dito, katong mga kasuksukan dito nga. Ko ako nang matagay kuno relief goods lagi daw. Take na. Ngode. Sa pa. Agi mi Carmen. Okay ma'am. Magkuhan sa laman may darga, tukong. Kalibang ito parang ni karugutan. Sakdira pa ko kalibang. Basta ka na ay relief goods. Bitaw. Gudlag kutok-kutok. Majuhon. At ang ilaman na dyan sa guys. Kay, kuha na sila. Mga buutan ni sila kadusod. Dagan na sila yung natabangan. Ng mga katauhan, ng mga luoy. Katong naagias, bagjong udit. Ilang ipong tabangan. Kaning Health Bowl, donation drive. Mapakaan sila. Mga tagkod sila og relief goods. Tatangi guys. Magagubot ba ganda? Doon sa mga nilagay ba? Ano yung mo ni? Mo? Magkarapagado? Durable goods. Ano ni? Na? Di na mo? Perishable goods ko no? Di na. Kuha na, delivery. Name? Hello. Terry. Ayan si Aisa. Daisy. Si Tagahan na ba siya? Lipad sa mga bata rin eh. Mauna siguro itong van, ganihang una. Kami mo yun na. Tuway! Ano mag-assemble ang tao? Dili ni? Kani Jud? Dani. Oh, assemble the people here. Please. Sa usa ka pamilya, duha ang magdalay, ha? Pwede ra. Pero idukol mo na ako. 100 ako na so tagura. Pero kuan lang inang usa-usa duha ka representative. Ha? Wala to na to, te. Wala to na to. Mag-prepare. Asun si Pawan. Yeah. We just gather. Dalawa. Ano ba gumay? Magkaon dahil. Nakuha na. Bawas na lang. Sabas! Yotom! Gutom. Dili pa kana sila. Mga bata. Mga bago ko dagan-dagan pa kamay. Toy dagang mga bata dito. Dili naman mga bata. Manguha na mi ani. Kuha natin. Come on, don't be shy! Everybody, come on! Come on, everybody! Don't shy! Do you like it? Ahaman sila squan.
Don't be shy. Come on, take all. 50 pesos. Lixian! Ayan o. Kuha pagkaon ka. Eat ka, eat na to. Eat. Go. Thank you. Lixian. Don't be shy. Thank you. Si Lixian. You don't have to be afraid of me, but him. Te! Sun! Maman sila mo doon, tau karagot eh. Guys, ihalo to mga tayo sa taas ah. Dali lang palay. You have baso. We have juice. You have baso. Dapat Ma'am na pa ba daw ma'am kaya pa wala tagay. Daghan ba kuno? Sana. Kay duha. More boxes. I think get the Hawiri. Vlog ko nam na ini. Video na. Isa na sulat eh. Ha? Taga Tagbilaran. Ano Narito picture ng mga bata. Smile ko no, Hi, thank you. Ayun na ba? Let's play more. Dua tabi. Hawiri. Thank you. Thank you, kabibi. Baik kasi wakadawat tuan ng hatag ah. Kasi wakadawat pagkain na lang. Akat mo mga dagko. Mama, kauleng. Imo mama. Paano sa isang mamarit? Imo na ka? Ikaw may nagdaan. Alay ba? 20 pesos each, darling. Get it now. I'll give it out. In plastic, 50. Alay ba dool? Ay, pero maangay mo ba? Dool alay ba? Ay, baso alin ba? Dool alay ba? Like this one. Okay. Thanks. Si Narcisa, may kitagaan? Hoy, si Narcisa, kitagaan mo? Si Kuya John Day. Tagay. Si. Joshua. Day. Kane? Too big. Anybody want too big? Too big. Give me all. Too big. Yay! Tubig. Pass. Galaw. Pas, galaw. Thank you. I have to Saya. Gina, may tubig. Asa mo kuha ba?
sila na, para ugan naman na. Pagkaon? Butang itong tubig na ito. May tubig na Malula, sure ma'am. Tabang. Okay, ma'am, sure ma'am. Tubig! Ha? Yay! Relief pack na po. One ma'am, more than 60 of the park. Mister! Pagita partner ni mo sige. Aras na ka ang partner Ilatag pa na, ipares-pares. What's up mga? Bala. Mga tiil! Linya, line mo, make a line. Sit. Linya, line. Ay, relax mga kuha na, mga kabataan, ha? Diyan na pa yung mga tiguang. Sukod ginagmay. Ay, naman sila? Lula sa kanin mga ragko. Okay kayo. Ay, para pala binagdukot ko kaya para kung may nagsukot. Diyan mga lula. Ay, sa iba. Ano sa? mga batang nagbagdiel ako rin gitse. Ano mo ba? Bali. Kailangan mo magbugas. Ano sarap na mga bata. Nagbubota. Ang dami lang people. Palingahan naman to sila. Naamay kimbon? Okay na. Paris niyo ha, imong asawa, imong bana ha. Tapos usa ka pamilya, duha mo ka bag. Wala may kimbon. O yan lang mo tiga to. Minsan na. Agoy ko pang liit. Tawat salaman dati. Pero makatagan mo, ayaw mo ka balaka. Okay ra ma'am. Okay, una sa auntie, dali ka dili. Ayan mo ko an. Ate Dave. Ibutangan daw help bohol. Oh, kay Michael yun ah. Okay. Michael Yuring. Thank you. Basta ayaw ihatag na. Kumakakawat kay na. Invalid. Okay mo sara to. Kami wa kupon are, dere na naman. Minsan laman. Kapatagan lagi mo. Kupon, asan kupon? 50 man to ka. What sa ayaw? Tago salaman ta. Uy. Mag-distancing salaman, distancing. Ayaw sa alcohol. Distancing ba, distancing. Kaya matagaan lang kita nun. Wait lang na. Eh, sabi hatag ang kupon kung di pa ka doon. This one, kuya.
Salamat. Family members, kamu ka? Uban ka? Kami. Karang kauban sa imong pamilya te. Te magkuha laman ta ba? Distancing laman mo. Salamat. Salamat! Hello, Estaka! Estaka Pilar! Imoy. Kilapad. Hoy, what's up? What's ka daw? Nasa ka daw? Distancing. Tagpila sa isip. Ay sa family tagduha man daw ingon si ma'am. Hello ma'am. Hello guys. Duha. Nah, upay mo? Wapa, undara.